Hello guys, mo ni akong anak si Israel guys. Palanggan anak ko guys. Oh. Yeah, hello, nahilo bi. Nahilo. Nahilo. Mo ni akong anak si Israel. Palanggan ni nako. Mo ni akong nagtutoy nako. Kaya po ni sa hantod karon, nyara tutoy. O nyara. Nyara si kay Sinday, na mututoy sa Sinday. Duha sila nagtutoy nako guys. Nagtutoy si Israel nako guys. Guys, nagtutoy siya guys. Tutoy siya guys. Ang katosang gamay anak chimchim, tutoy po to siya. Oh, silang duha mo tutoy nako. Kani kusukim tutoy ay kung anak. Hindi na lang natin ipakita. Dahil basig ma-restricta. Hi. Tutoy na siya nako guys. Tutoy ay. Ang anak ni Chimchim ay naay. Nagduwa-duwa. Ang anak ni Chimchim kabaw kag asa. Karay. Ang duha ba? Na hello. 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 Na hello. Hello. Nagduwa mi. Duwa may cellphone. Cellphone. Duwa sa cellphone. Cellphone ni Minchong. Hello. Mama,